O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Imposible nga masagang senyora dinhi dapita. Nay? Suhito mo siya ani, di ba? Oo, bitaw. Yang anong, nagsige po matagsubay ning daan paingos mansyon na nga. Magkitam di ang mansyon sa senyora gikan din niyo? Tuod na doon na ta sa inyo. Na, yahak na ni. Hain mo na ipaingon ng senyora. Asa man na to siya pangita. May pagsuwayan ni mo dito sa mansyon eh. Ano pa siguro ha kung nabasa mansyon ng senyora? Mas mayo pa. O di, balik ko ninyo ha. Kay, wata magkabantay na nga naabot na dahi tagsubay din sa mansyon. O di, nabili na ko ang sakyanan dito sa ila ni, dito sa inyo bahadong Pilipi. Ipakuha unya to sa senyora karon sa dayon. May nang naapa mo aron may ikauban ko. Unya, dadon ko lang sab si Mihoy. Mihoy, dadon ti ka ha aron may ikauban sa kus pagpauli. Sige, no Yusting. Ay, wala palagi ang senyora, oy! Badiha, kanina rin mibiya ang senyora. Ikan dito sa haya. Nya, wa pa din binuan. Ay, wala pag-aanay. Siya alam na siyang dili mamutuon ako. Nga nung dili ba ko makaibalo, nga ako may muabot din sa mansyon? O nya, ikaw pa may akong naablihan sukad ka ganiha? Unsa? Biis ay. Di ka mong utanag kung sana. Ay nalamang, dili ko interesado. Baya ni mo. Talaga, hain maghaha diya yung senyora. Magidangat ni mo. Ako may mong pangutanon, nga kamo may nagakuyag. Yahak na ni. Ayaw, pagduhol na ako. Ayaw! Tabangi ko. Ayaw, pagduhol na ako. Ayaw! Agay ka sakit sa akong batang. Tabangi ko. Senyora! Tabangi ko. Ang senyora, binyas magkukalit ako. Kasakit ako ninyo. Tabang. Ang kasakit sa senyora. Tabangi ko ninyo papanabay. Tabangi ko ninyo. Niya siya. Tabangi ko ninyo. Tabangi ko ninyo. Mirna, tabangi ko. Niya siya. Misunod siya na ako. Tabangi ko ninyo. Sige na, tabangi ko ninyo. Senyora, Mirna, tabangi ko. Niya siya. Misunod siya na ako. Kinsa senyora? Kinsa misunod ni mo? Niya siya. Kinsa senyora? Ako makaila. Tulisan. Oy. May kakatagbo ko nga tulisan. May tulisan na Dali, senyora. Balik ko na diri sa sud aron nga makainom ka og tubig. Mamalik ta diri. Buhi ko. Senyora,
Anong giwakli man ko nimo? Dili ko muso diya sa inyo. Dili ko. Ay, bisan o diha ka lang sa nataran. Di nausab ang lain pang mga namilar. Aron nga makainom ka og tubig o makapahuway ka. Dali na. Dili ko. Ayaw ko puksa. Ayaw ko pasudlag balik niya sa inyo. Di na ang haya ni Mila. Dili ko. Na sige, ikaw ang mag-igo, senyora. Sige, dinhi ka lang kay kuhaan ti ka og tubig. Diri na ilauro, barangay. Asam sa kapaingon, kalit mo sa kakawa. Ha? Ano mo ka? So lawas to. Noon sa banig, magan may doon ko. Ikaw! Senyora. Ikaw wa magbantay sa imong gilaktan. Wa ka makakita nga nagdagan ko. Ay, gusto ka naman kadagdas magsiguro. Marami sa kagbatanon nga kadagdas magko. Nanay, sige na. Sige na, Lauro. Agbay na ka na. Balik ka dito kay. Mamalik ka dito kay mas nakta. Agbay mo lang. Murang nabikim limbat ang kuda. Abita. Masayo ko kay pahilot ini ugma eh. Masayo ko. Agay. Das bang mau kalit eh. Agay. Dali na. Sige ba makasurya eh. Dali na. Unsa? Nakabati ko ha? Ako imong gipakasa? Kung makasulti ka mura kag si Kinsa. Nalimot ka ba kung si Kinsa kasab ko? Hoy, animal! Balik dire! Litche, gibiyaan ko. Ako nilang usa din sa gawa sa tugkaran sa... Hoy! Hoy! Balik mo din he! Ayaw ko ninyog biyae! Hoy! Mga animal. Wagit ko pa nung balinga ay. Makalagot. Dili sad mahimong musod kung balik diha sa ilang mirna. Musamot ang akong kahadlok. Bisan gani sa paglantaw sa lungon ni Mila gikan din he. Ingon og sa mukoro ga ang akong tuhod. Mainumdum ko sa nahitabo kag ganiya dito sa kalubihan. Siya gyud kadto nga akong nakita dihang miyanghag siya og napukas ang iyang buhok. Og nakita ang iyang naong. Si Mila gyud kadto. Apan, may dugo sa iyang naong. Nagagas kinigikan sa iyang mga mata. Busa, dili mahimong mudayon pa ko diha sa ilang mirna. Dili na kumubalik pa diha bisag kanusa. Dili mahimong masayod silang nakita nako si Mila. Dili ko guilty. Wa ko'y sa ni Mila kung nganong napatay siya sa akong apo. May pakita siyang motibo, hinungdan nga miduol niya pagbalik si Stanley. Og unya nagpaigot, nagpadili-dili. Og nahinay ka na hinuon, og napatay. Busa, waysa ang akong apo. Waysa si Stanley. May huros na sa kalit ang hangin. Bako, niya na usab siya. Dadon ko na ning tubig dito sa senyora ha, sa gawas. Kamu na ibahala dinis mga namilar, dahil Izel. Dali ito niya silang kape. O, Nang. Senyora! Senyora! Ay! Ang gagas kayo. Nagkapasok ko sa pingan na yan po.
May nalagay nga plastic ning mga baso nga gisudlan sa kape o mga buak. Tusas kong kamot at Tabang! Tabang! Senyora! Ayaw! Senyora nga no? Ayaw! Ayaw ko niyong biyay! Ayaw! Senyora, mitago ka bangkod sa kuluyo. Tabangi ko! Ni Asia! Ayaw na pag-atras kay matumbaw niya ng lungon at Emilia. Senyora! Senyora, o saan ba'y nahitabo ni mo? Ganong ingon og sa nalisang ka magmaayo. Ipalayo ko ninyo gikan din Ipalayo ko ninyo! Niya na, nabalik na sa Osting. Senyora! May tagbuog, midagan ang senyora sa sakyanan. Hain magkada ay pahingon ng senyora, oy. Loy, pagbantay! May mikalit og sugat sa sakyanan! Naunsa ba, oy niya? Mitagbo og kalit, o niya. Naglingi ra ba ko ni... Able ko! Oh, si senyora! Uy! Pahawa! Oh. Pasudla ko! Pahawa! Oh, senyora! Larga! Pagdali! Larga na yun! Larga! Larga na! Usa ba? Oh, di na, senyora. Diin ka man gikan, senyora. Nganong ingon naman ana ang imong hitsura? Sa mo kining tananos, Teng! Ha? Masabay saan ako, senyora? Wa ni mo badlong nga si Stanley. Gibadlong mo pa unta si Stanley sa iyang gibuhat. Wa unta niya mapatay si Mila. Dili unta ko apilon sa paghamok niya karon. Unsa? Ha? Lito ka na, may gani kay. Nanaog na si Pilipi. Pero kano bang gihamok ka sa kalag ni Mila? Pero kano man, senyora? Kanong lakip ka man sa iyang gihamok? Kung gihamok ka nga wa ka sa mong hitabo. Nga sa ato pa, lakip ko iya sa unyang hamokon. O, dili ka ha. Si Mila usab katong babae nga akong nakita kaganiya. Kung mao, kinuo ko.